May hapon, kuyog ta ninyo. Ano rasunahan sa ka-traffic? Malitag sudan para pa ni hapon. Ang palibo do, daghan, nakaing dahon, nangatak-tak. Wapa niya, tuwa na ning gipang daob, diri, dili pa daoban. Sagdal lang na sila diyang nangalaya, mga lata. Panahon diri mo init, bugnaw, manay maka sakit sa mga tao diri. Init ang adlawan, bugnaw ang gabi. Ang gawas mga tao manabaho, bugnaw kaya nang buntag pa. Ngit-ngit pa dayon. Kadlawon pa, alas 6 na bugnaw. Bawon mo tao mo sakit. Okay. Okay, go. Ikot na wala. Ninyo ng Thornton's gas station diya. Kita ninyo ng 2.14 o 199. Ang 199 mo na siya presyo sa diesel. Kanang 2 and 14 cents mo na siya presyo sa gas, mga fuel yung sakyanan ba. So, pila naman siya, ibutang ta, mga 50, 200, no? 2.14 ang galon. Sa Pilipinas pa na is 200 kape ng galon sa gas. Pero mamalit sa tuwa by liter man, no? Pagpila ng litro. Butang ta, tag 50 litro dito. So, 4 ka litro na siya, kapin. Maor bang presyo ha? Medyo na traffic na kay yung panguli naman sa kuan mga trabahante. May manabok tao, no? Puro sasakyanan. Bawal magtambay, no loitering, may ilang balao dire, bawal tambay. Tambay yan, yung balay. Okay, go. Ang traffic. Kitag tao na ay magbaklay. So, disakyan na ni mga tao diri.
sa UPS United Postal Service. Mura pag sa tuwa murag LBC kani siya international maning kuan, mga packaging bitaw padala ka package international ni sila, dako na kayo ni sila nga company. Sa tuwa LBC murag nana ba package, dala ka package okay ni nga area. Hindi kung nasa kung wala di man ito makita kung sa kung wala. Muni ilang sa Tuapa, Smoky Mountain. Nga sa ipanglabay itong mga sagbot bitaw. Adiri, doon rin kini sa muha. Umuwi sila diri kay dili man baho. Ilahan man ang pang-sprayhan. Sprayhan lang nila, dili po nila daoban. Ito nga mugahi na ng mga basura diya. Meron siya gabungtod. Ay, ala. Awar ko na siya. Oh, kita ko matuwad na iyang kuan sa titawag. Van. Grabe no, meron hapit matuwad. Anong mag-drive na nga semi-truck with all the training yun na siya sa pagliko, ang pagpaibot na dako kay kag bakinganan. Mga palahubong nga driver, di pwede yan na. Ay, saan di ba? UPS, oh. Ako kayo nga truck. Ito, natuwad pa to friends, no? Kuha din ako ang video niya. Videohan magin ako. Salamat sa ginawa rin na itabo. Okay, go. Yan, nakatrabaho ko sa una diya sa UPS. Para man to peak season. 4 months ra. Ana, nanga-late off na yun eh. Mang-hire naman na sila busy. Wala, mga regular na ilang kinanglanon. Bago pa kung abot sa to diri. Tao manabok no. Kasi makita ta sa unahan nga na manabok. Kita ka tao. Hanggang traffic lights sa hunong. Eskina hunong, eskina kadan, eskina na ay traffic light.